nga ang atong katawhan sa Dios karon nag-awas-awas bisan init pa kaayo. Amen. Mao kini ang lihok sa Espiritu Santo. Kung imong tan-awon ug basahon ang unang mga pagbasa ug panahon sa mga apostoles, nagkadaghan ang nadugang sa ilang pagtulunan o tinuhuan. Amen? Karon nag-awas-awas, topas ubas gawas. No? Mao kini ang lihok sa Espiritu Santo. Amen. Salamat ta sa atong mga kaubang pari, si Father Mark Malihan, MSFS, si Reverend Father Joel Vin Tahitet, ug si Father Elvin Lumantas, nga kauban nato kanina pang buntag nihatag ni Kristo diha sa sakramento sa pasiguli o kumpisal. Mapadyod mahuman. No. Tungod sa inyong kadaghan nga uhaw kaayo ni Kristo. Amen? Atong gaan sa masipagpakpak ang atong mga kaparian. O ang atong ubansad nato ang atong mahal nga Mother Superior, si Reverend Mother Maria Luila Grace Boscato. Niya uban nato si Mother. O ang atong mga kamadrihan nga gihalad ang ila kinabuhi ngadto sa Ginoo. Amen? So karong tibuok hapon atong pamation ang Espiritu Santo. Una nita sa ito ebanghelyo karon, nindot kaayo. Ningon ang atong Ginoo, sarong adlaw, Miyerkules, no? Martes eh. Advance naman ko eh, no? Anindot kaayo ang iyang saad nga nadawat natong tanan. Ang iyang saad wa magpabiling saad. Kay daghan mang musaad pero nagpabiling saad. Unang daghan intawng nangailad. Ningon si Kristo, kung dili ako mobiya kaninyo, dili na ako ipadala ang pinakaimportante nga persona sa Holy Trinity. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo. Nin siya inigabot niya. Kung sa sign nga moabot na siya sa to kinabuhi, mo ni, nasa Ebanghelyo. Ready na mo? Doon ay tulo. Una, pailhon niya ang katawhan sa ilang mga sala. Kabantay gani ka nga sina kag tan-aw si mong sa mauna na naana nimo ang Espiritu Santo. Yan nakaila na ka sa Espiritu Santo ba? Tudluan taniya sa atong sala. Dili katudluan niya sa laing sa imong tapad. Espiritu tunto na. Dili na Espiritu Santo. Unang sa atong misa karon, before ta nagsugod, ningon ta kay akong sala. Akong sala. Akong dakong kana. Nya naraman na dire. Madagani na nimo sa inyo ha pagkaanindot sa atong pamilya. Nig-abot ninyo sa inyo ha karon nahubog inyong bana, mingon ka ako juding sa kay posible ba ya kuwang ka og panahon sa imong bana. Tinuod dili.
Kita kasi mong anak nga nagbinugoy na. Posible kwarta ra imong gihatag niya. Wala ang imong panahon. Tinuod dili. Ako juding sa ba ana. Akong sa akong dakong sa sugdod ugma muuli jugog sayo. Akong atimanon akong bana, akong atimanon akong asawa, himuunan ako siyang reyna sa akong kinabuhi. Himuunan ako siyang hari sa akong kinabuhi. Akong sala. Akong sala. Kana, naghari na nato ang Espiritu Santo. Kung sabay mo lead, ana, kung sige na tagtanaw sa akong sabay mo lead, ana, mulid na nato ngadto ni Kristo. Munang ikaduhang punto sa Ebanghelyo karon, sign nga na ang Espiritu Santo mahimo tang matarong. Naminaw lagi mo Ebanghelyo? O mamahimo tang himuon ta niyang matarong. Nang saon man nato pagkamatarong? Di man ta makahimo sa tong kaugalingon. Akong basahon ang Biblia. Ningon ang balaang kasulatan, mga igisuon. Sa Roma, Kapitulo 3, versikulo 24. Ilista ninyo. Wala lagi mo maglista. No? Nag-live mi Father. Roma 3:24. Ningon si San Pablo, apan pinaagi sa grasya, nagigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong. Pinaagi kang Hesukristo nga nagluwas kanila. Kinsa di ay ang unsa di ay makapahimo natong matarong? Ang grasya sa Dios. Gipakamatarong kita sa Espiritu Santo pinagi sa grasya. Naasa man madawat ang grasya? Sa sakramento. 7 sacraments. Usa sa definition sa sacrament, sacraments are instituted by Jesus Christ to give grace. Kinsa may makahatag sa 7 sacraments? Magawa sa ordination ang obispo raman, no? Ang atong mga kaparian. Ang mga pari in town wapay paniud to. Yan naman, dili buhi ang tao sa pan lang, kundi sa mga pulong sa Diyos. Umaw na ni ang pulong sa Diyos, nga himuon taniyang matarong pinaagi sa grasya sa Diyos. Nya asa na to madawat ang grasya. Katong nangumpisal kaganina, nakadawat na mo o grasya. Katong wapay kumpisal, nagkakumpisal lang sa First Communion, disgrasya na. Sige lang kalawat, sipog pangawat. Sig kalawat, sige pog dalikyat. Asti lang tikia. We need the grace of God, kita tanan, kay maunay makapamatarong natong tanan. Dito ko sa Osamis, pag ato na ko sa Osamis, ni audience ko, ni Archbishop Martin Lumuad. Martin Lumuad ba na, no? Humuad. Archbishop Martin Humuad. O yung audience ko niya dito, tabi mi. Pag umano tabi, yun siya nga, Father,
mukumpisal ko nimo. First time. Kumpisalan kag obispo. Kung wakoy istula, Bishop. Siya nag-prepare na kog istula. Mabalibad unta ko ba kay ako kasabot sa kong ibati. Arsobispo, Archbishop Palma ba? Equivalent Archbishop Palma. Ikaw nga, grabe, no? Nya dito pa dyan ko natandog sa dihang nangumpisal siya. Ang arsobispo, niluhod sa akong atubangan. Uy, Ginoo ko. Anong niluhod naman ng obispo sa ko? Ako nakita ang iyang humility. Grabe, no? Anha day matandog ang Diyos kung kita muluhod. Kita mo angkon nga akong sala. Akong sala. Akong dakong sala. So, hina ninyo. Inigulit ninyo, practice mo. Ina inyong bana din ni kadlawon, darling, ako diyong sana. Maglumba na ta pag-angkon. Nyawa man ni na mada sa tong balay. Nigabot na to sa balay, wa man. We keep on blaming one another. Imong sa, labaw pa po ka. Otro po lang nagwalin. O nang gubot ang atong pamilya. Tinoon, dili. Sige lag-away. Balihang away ug basa, unsay mabasa. Kusga. Ngano man na, nganon dunay away, we keep on blaming one another. Pero, kung naghari na ang Espiritu Santo, dunay masuko ni mo, mga ka, masa di akong sa, anak ka? Dali tamo tanaw sa atong kaugalingon. Ready na mo? Pagkaanindot, no? Dinhis karkar. Kay dinhir mas karkar. Tanang mga tao. Tagsag sakyanan. Ano man, car. Way tao din nga way sakyanan, no? Car. Di po tinuon nga car, kay car. Balik-balik man, no? Uli na to sa tuwa, pagkaanindot, ang makapamatarong na to kung maglumba kitang tanan sa pagduol, sa grasya sa Diyos nga mahatag sa iyang tanang kaparian. Amen? Namoy pare sa inyong parokya, naawa. Pagkapinangga ninyo sa Ginoo. Kinsa may parokya nga way pare din Hands up ang kamot. Naabay parokya din nga way pare. Hands up. Therefore, wa day parokya nga wa panggaa sa Ginoo. Amen? Unang kay gipangga man ta sa Ginoo, atong dublihon pagpangga ang atong kaparian. Amen ba? Wa lagi mo maningog. No. Malikon ako kay nagloading, no. Sugod ba karon? Kay gidubli man ang pagpangga sa Dios kanatong tanan. Dublihon ba ninyo ang pag-ampo sa tanang kaparian? Amen. Pugos ning uban, no. Murag naa jud ni kabikil nga pari ba, no. Wa maningog. Di balik ko na to, be? Andam na ba mo? Nadublihon ninyo ang pagpangga sa atong kaparian? Amen? Andam na ba mo? Nadublihon ninyo ang pagmahal sa atong kaparian? Amen? Ana, kung dubli inyong pagpangga sa atong kaparian, timan ini,
dublisad ang ilang sakripisyo nganha kanato. Amen. Nalipay mo Inig uli ninyo, panggaan na inyong Paris priest. Father, I love you. No. I will love you, di ay, Father. No. Ya, Father, no. Kaluoy sa imong kumbinto, magsabot ta, atong ipaayo. No. Pagkaluoy sa imong kwarto, Father, no. Imong aircon, mulag electric fan. Maglumba ta sa paghigugma sa atong kaparian, nganuman sila ang makahatag kaninyo sa grasya ni Kristo. Wala na ilain pa. Uy, kinsa may nagbunyag ninyo? Pastor, pare? Nanawa? Yan nag-ampo mo sa nagbunyag ninyo. Nakaila mo sa pare nga nagbunyag ninyo. Buhi pa, patay na. Natigbak na ba der? Ang ako po, natigbak na, no? Nagi-appeal ba ninyo siya sa pag-ampo? Nga siya mo'y nakaingon nga nahimo kang anak sa Diyos. Siya'y nakaingon nga nahimo kang tao nga matarong karon. Pinaagi sa bunyag. Nya asa ko na makita Father ng pari nga nagbunyag na to nasa baptismal certificate. Tanan ninyong mga anak na nabunyagan nahimo ng anak nga matarong. Amen? Kinsa may nagkumpirma nato? Ang atong obispo. Kinsa may nagpakumpisal nato sa First Communion pa kita. Ang atong kuraparuko, ang atong mga kaparian. Diha nato madangwat ang pagkamatarong. Ya kung nabulitan nata sa mga balik ta sa Ginoo. Kadtong tanan nga nangumpisal karon, gaan kaayo ang inyong dughan. Tinoo dili. Ang kagaan nga dili mahatag dining kalibutana, mahatag lang ni Kristo sa iyang kaparian. Manang gitawag ang mga pari in persona Christe. O sa to'y una, inigabot sa Espiritu Santo, kung maghari na ang Espiritu Santo nato, pailhon taniya sa tanan natong mga sa. Doon na may duha ka klase ang sa. Venial sins o mortal sins. Ang tanang venial sins ninyo, kanang gagmayng sa, gamayng pagpanglibak, gamayng pagpangdaot, gamayng pagkamarites, gamayng pagkamirasol. Nga venial sins. Before magsugod ang misa, mataktak ang tanang venial sins ninyo. May paminaw mo, ayaw mo pa late sa misa. Mo nang alas 8 ang misa, tuan na mo dito, 7:30. Nga naman, kinahanglan makasugod ka, sa pa magsugod. So, tunga-tunga, mampud mo abot. Mo pa'y unang mo uli. Wa pa gani, final blessing. Tinood, dili. Sayop na. Kinahanglan mo sayuta. Nga naman, mapapas ang tanan natong venial sins, mahinlo ta. Uy, kung gagmay niyong sa, pwede na mong di mong umpisal. Kaya ang misa, makapapas man sa venial sins. Napoy uban na, sobraan na po. Bisag di sa ikumpisal. Dili tanang sayop sa. Pero tanang sayop sa. Tanang sala, sayop. Haling ko na ko ha? Dili tanang sayop, sala. Pero tanang sala, sayop. Saw na ba dergi rambol raman mo eh. Mura magswertres. Na inang umpisal, Father, bendisyon ni ako kay nakasala ako, Father. Sa may saan ni mo.
Wa ko kapamisbis sa akong buwak. Nga ano nga po ka mamisbis sa imong buwak? Kay ulan man. Sa lami, juk kaduklan. Daghan ka na to. Ang atong sayop, di man sa. Walang i-qualify ninyo. Ug ang tanang venial sins mapapas, kano sa? Money. Mingon ang pare, manguros man tagsugod. Sa ngalan sa mga sa anak sa Espiritu Santo, aron kita mahimong andam sa pagsaulog dining santos nga misa, ato karong hinulsulan ug basulan ang atong mga sala. Kana, basta may tubag ninyo, nagakumpisal ako. Tanang venial sins. Paminaw mo, mapapas ni Anas. Nalipay mo? Ay, salamat. Mapapas di. Mga venial naman ng ako. No. Ang di mapampas na ang mga dagkong sala. Gitawag mortal sins. Ya kinahanglan ikumpisal sa pari sa Dios. Noon saon man nato pag-qualify nga mortal ang atong sa. Dunay tulo ka kondisyon. Ready na mo? Aminaw mo ha? Pila ka kondisyon aron mahimong mortal ang atong sa. Ready na mo? Una, kinahanglan grave act, bugat nga buhat. Dako nga sa. Grave Ikaduha, full knowledge. Nahibaw ka nga dako nga sa. Kung 1/4 try mong knowledge, adili na full. Oy. Nya 1/8 ra father akong knowledge, adi na full. Kinahanglan full knowledge. Ikatulo, full consent. Wa ka gipugos, ikaw jud ang nibuhat. Example, ang pagpatay ba dakong sa gamay? Check. Pananglitan ang nipatay, full knowledge. Nya, wa siya pugsa nga mupatay. Full iyang consent. Ang iyang sala, mortal sin. Kung mamatay siya, yadi kahinulsol, mo nang ang tumoy ikatulo sa ebanghelyo karon, pailhon kita nga dunay silot sa atong sa. Lucas 12:48, ang gamay nga paglapas, gamay sa glatos. Ano to? Venial sins, gamay pog silot. Okay? Kanang gagmay niyong panglibak, gamay na tong pangguna-guna, o mga biases, so sa usa na to, huy, silutan ta no eh. Huy, si Kuan ba siya? Huy, bantay, silutan, maningil na. Nga atong sultian ang atong tapad, nga wa diha. Si Kuan ba siya? Kuan tanang venial sins na to, manubag ta. Mo nang aron di ta manubag, ayaw mo pa late sa misa. Kasabot na mo. Katawa ori mo ay. No. Nagngisi ori. Mo na nga, kung gusto tang di na ta manubag sa gagmay na tong sa, naka-start man mo karog misa, ayay, magkaarindot ninyo. No. Mo nang, sige di mo ngisi ron. Kinakuan mo venial sins. Muna, mapapas ang atong mga gagmayng sa. Manang di ta magpa-late sa misa. Ang mga dagkong sa abortion, mga fornication, naguna-una, o sukod, nawa pa ang blessing. No. Timo-timo sa may father. Kaya anong timo-timo mo? Parang di mapas mo. No. Kung kana dako na nga sa, pero di kung full imong knowledge, yung 1/4 naman ako knowledge father, dili to mortal. Oy. Nya pananglitan father. Ang pagpatay, dako man na nga sa, di ba?
Unya ang nagpatay, ang anak man, 3 years old. Ang iyang papa pulis naghinlo sa iyang pistola. Gibutang niya, nakita sa bata, gitiunan niyang papa, bang! Patay yang papa. Mortal dili. Dili. Kay di man full iyang knowledge. Dili full iya consent. Nga naman, wa man siya'y buot. Yang papa, patay. So, dili tanang dakong sa, automatic, mortal sin. Kanang di pagsimbag Domingo, dakong sa, gamay. Dako. So, may kibaw po doon nga, dako di ay. Exempted ka karon. Kamong tanan nga niya din ni karon, di na mo exempted karong Domingo. Kay full na ang inyong knowledge. May paywa ko mo anhida. 1/4 naman tatong akong knowledge. Wa jud ni ayong parianing anong gi-full akong knowledge. Pero dili gani full imong consent kay nasakit imong mama way laing makabantay. Pero wa ka kasimba. Full imong knowledge. Pero di full imong consent. Kay kinsa may mo bantay sa kong mama. Hindi man kabiyaan. Amen? Ako ramang usa. So doon kay valid reason. Nga ako may nasakit, Father. Dako, nagkukugsa, Father. Wa na ko simba. Yung anong wa mo ka masimba? Bedridden ako, Father. Exempted na ka. Amen? Dili na nga dako nga sa doon naman kay valid reason. Pwede ka hatdan og lawas ni Kristo, na maminaw ka sa radyo, maminaw po ka sa TV. Anong naminaw man ka sa radyo? Anong naminaw man ka sa TV nga di man ka bedridden? Uy. Kinahanglan mo ani punon sama ka puno nini atong punon ato simbahan nganuman si Kristo ang atong dawaton. Amen. Baliko nako kung moabot na ang Espiritu Santo base sa tong ebanghelyo karon tudtulan kita niya sa atong mga sadla. Og kanang sala nga gitultol nato sa Espiritu Santo mao nay maghinlo sa atong kinabuhi. Kung mahinlo ng atong kinabuhi, pagkaanindot sa kalibutan. Yari din namang manghinlo. Yung una bang hinluan, kay ato kaugalingon, dihay usa ka asawa nga marites kaayo. Yang gitawag, yang bana, daling. Tanawa atong silingan, daling, dunay. Bakukang ang utok, daling. Siya nga nung nakaingon magkana? Tanawa daling nang labah og ang iyang gihay-hay daling perti pangbulinga. Dunay sakit sa utok daling no. Ingon po dang yang bana na adyoy sakit sa utok. Pagsunod adlaw na po, daling. Ngano nang pod? Tanawa na pod atong silingan daling naa na jud ni gamay. Ni adto ning usang adlaw daling sigig panglaba inighay-hay perti pang bulinga. Darling, no? Nakasilingan jud ta kuwang-kuwang. Sa bitaw no, ningon pong bana. Pagsunod adlaw, nasyak ang asawa. Ano nasyak ang asawa? Nakakita naman pud siya sa iya silingan. La, kamaon na lagi siya manglaba. Na? Limpyo na lagi kaayo ang sanina ngayang gihay-hay. Darling. Darling, imo siyang gitudluan. Yung kamaon lagi siyang manglaba, darling. Limpyo na kaayo ang iyang linabhan, darling. Ingon ang bana, darling, kamaon manggod siya manglaba. Kaganina, darling, ang atong samin akong gihinluan.
Perting, hugawa atong samin, darling. Mo nang hugaw atong tinanawan ngadto sa gawas. Kay perting hugawa ang atong samin. Uy. Andam na mamuhinlo sa atong samin. Atong antipara. Kung andam na tamo hinlo, nindot na ang atong tinaw-awan. Yan naman, gipakamatarong ta sa Diyos, pinaagi sa iyang grasya, ug kita iyang pagaluwason. Apan ang mga tao, gawa mo dawat sa grasya sa Diyos, tinuod nga dunay silot. Amen? Akong hisgutan ha, unsaon pagtangtang sa silot. Ready na mo? Unya, ha? Nagmisa pa man ta. Unya sa tungtok, pahinumdumi ko, Father, ang silot. Ana? Kung makalimot ko, Father, ang silot. No. Kay karong gabi, karong adlaw, dili mo magmahay. Amen? So, kato sa lang, sala, ug pagkamatarong ha. The more ka mo duol sa confession, labi nang doon na tayo dagko nga mga sa. Inikumpisal ninyo, kung di man karon, sa sunod mga adlaw, nga to sa inyong pari, unahan ninyo ang dagkong sa. Kaya ba mo, ang una ninyong isulti, katong cute yung mga sa. Yan ang naibaw ko, sige kong pakumpisal. No? Ayaw na mo glimod. Ang atong taguan, kadtong pinakauaw nya sa Tinoo dili. Maotoy unaha ang pinakauaw nga sa. Mahala nang malimtan tong mga di kayo uaw. Kay mapapas man to sa act of contrition. Uy. Nalipay mo? Mo nang nagsugod tag misa karon mo man ni climax na to. Nga naman every time mo simba ka, dili grasya imong madawat. Ang tinubdan jud sa grasya. Munang alkansi ng di manimba. Disgrasya jud. Hoy. Kamu karon nga nanimba, pagkabulahan ninyo. Amen. God is good all the time. Balik ko na tibe. Anang binag-ong nga tubag. May ko, God is good. Grabe. All the time. Siyempre. No? Balik ko na ba? God is good! All the time! Atong pakpakan siya. No? Wanang balik ko na ako, bulahan kitang tanan karon. Dili pari inyong gianhi dinhi. Dili tao ang tinubdan sa tanang grasya. Ang tinubdan sa to kusog. Ang tinubdan sa ato kinabuhi. Kay mao man ni tinubdan, idi magsahod ta sa tubig sa iyang panalangin. Karon nanimba na mo ron sa tinubdan sa tanan. Ingna pagkabulahan ko gayod karon. Mura mag-nag-uul mo. No? Pagkabulahan ako? Question mark man. Punctuation mark. No? Pagkabulahan ko gayod karon. Wa kadungog ang Ginoo. No? Usap ka na eh? 1, 2, 3, go! Kay akong madawat ang tinubdan. Unang kada Domingo, dawata siya. Amen? Unaha siya. Dili mo magmahay. Unsa gisulti sa unang pagbasa, sabi ni Langgo, naminaw mo ganina? Unsaon ko pagluwas sa akong kaugalingon. Yun siya, sunod ni Kristo.
But pasabot kalawat ni Kristo. Maluwas mo ang imong kaugalingon. Ang good news man maluwas mo ang imong kaugalingon og wa maminaw Balik-balik ba? No? Maluwas mo ang imong kaugalingon og imong panimalay. Pagkaanindot. Dili ikaw'y makaluwas sa imong panimalay ang pagtuo ni Kristo. Dili ikaw'y makausab sa imong bana ang pagtuo ni Kristo. Unsay atong sikreto karon? Hato-hato ra ni ha? Ay ra magsaba. Dublihon nato ang atong pagtuo ni Kristo. Dublihon nato ato pagampo. Dublihon nato ang ato pagsimba. Ayaw katog nga di ka magrosaryo. Pagkanandot, di madayon ang gubat sa China o sa Pilipinas. So, kita lang dire, no? Ya, manakod tag usa duha. Sugod tarong gabi ha? Katong di ka rosaryo, pag rosaryo na, maura na yung sikrito, aron mo hunong ang gubat. Pray the Holy Rosary. So, good ha? Kaya nagbalikatan, exercise na ba sila? No? No, gipabumbahan na po sa China ang atong flag. Yan, sige ratag tinirahay niya, watay ampo-ampo. Tinoo, dili. Sige ratag komentaryos, mga politiko niya, watay ampo-ampo. Karon, hunong natag komentaryo. Dublihon nato ang pagtuo nato ni Kristo. Amen ba? Kano sa ata magsugod? Karon, no? Kinay kanta, ako lang ning kantahon ha. Yang sawaan lang ninyo na bay tiki. No? Sawaan lang ninyo ang tiki. Kay mga tagak jud na karon. No? Ganong matagak sila kay mamakpak. Sawaan ninyo. Kanus ata magsugod karon. Muna ang kanta. Ready na mo? Pasensya na mo kay muki ay usay ang nota. Di man ko maayo mo kanta taon, pero ako lang ning kantahon. Okay ra? Last na ni. Muhunong nako, uman ani, no. Ya ila puno panaway sa kong tingog kay bati jud kayo, no. Oni, karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ng ugma maoy kapakyasan. Ang kinabuhita way siguro, apan ng kamatayon ta sigurado. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, nga ikaw batan-on pa halayo sa kamatayon. Daghan ug mayog lawas, kinabuhi nakalas, ug sa kaluwasan sila napakyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ng ugma maoy kapakyasan. Ang kinabuhita way siguro, apan ng kamatayon ta naminaw jud mo. Karon ang adlaw sa kaluwasan, karon kita magsugod. Kung inyo nang nadungog ang pulong sa Ginoo, ayaw na patag-aha ang atong kasing-kasing. Amen? Painumdumi ko niya sa silot ha? Kay tulo man to. Pailhon ta sa sala, o himuon ta niyang matarong. Ikatulo, pailhon ta niya nga dunay silot. Ready na mo niya? Nga silutan? No. Pinaagi sa realidad, sa pagtulunan sa Espiritu Santo, ma-aware ta sa atong sangputanan, asa tadapit. Asa ang kahoy nagtaharag, nagtakilid, adto jud na tumba. Kuto at tumba sa Ginoo, nagtaharag, adto tatumba niya. Pero kung nagtaharag ta ngadto sa demonyo, adto sa taniya sa uon. Amen?
Palig manindog. Apil ang